Iro mo na itong madaglubog. Mga ka-idol, alas 12 na karon sa tungang gabi Ani ako karon dire sa punuan sa dakong kahoy nga akasya. Dako kayo ng punuan sa akasya ug hayag kayo ang buwan. Mga iro karon nagsige nagpusig. Ato ko padulong sa balay ni Lola Dikyang. Kanang Dikyang gitago talang nato na sa angga nga Lola Dikyang ang karaang balay kani karaan kayo ni nga akasya. Doon na ko na yung mga dawindi diri nga magduwa-duwa mga gabi labi na jud atol og hayag ang buwan. Oy Brad, maayong gabi diha Brad. Gikan mo kasi mong trabaho? Maayo hinoon. Ari usa ko diri sa balay ni Lola Dikyang. Santissima, iro nga puti. Kanina iro mo nga itom. Akong nabagtan. Okay. Pagi ako niyo diriha mga pinalangga nga iro. Agi lang ko. Hapit na ko maabot sa balay nga karaan nga pinag-ayahan ni Lola Dikyang. Naabot na ko dire. Naabot na ko sa karaang balay ni Lola Dikyang. Nindot kayo ang panahon. Hayag kayo ang bulan. Og kusog kayo ang hangin. Pugnaw kayo ang panahon. Katinaw sa buwan. Nindot kayo ang panahon karon. Ug mabugnaw kayo sa tanan ang hangin dire. Alas 12 na sa tungang gabi Bane ko ninyo dire ang ka idol. So ta dire sa lumang bahay ni Lola Dikyang. Matod ako no nila dire nga kining balaya. Una daw ko na magdula-dula dire nga mga dawindi. Panahon sa kagabion. Sama karon hayag kayo ang bulan. Ang mga dawindi magdula-dula kuno dire tungora. Waday mga ero magsige og usig. Yawan man tan diri dapitang lugar Limbaot og sugod akong mga balhibo mga ka-idol. Damura magnaay mga dili sa ato. Kalain bas ko balhibo nanlimbaot man. Diri ko no. Panahon sa kagabion nga susama karon nga hayag kayo ang bulan. Daw na mga dawindi nga magdula-dula diri sa karaang balay ni Lola Dikyang.
magdagandagan diri ang mga duwende. Diring lugar kulba kuno kayo ni tanan diri pulong pa siya ko ang apuhan sa ng panahon. Kaya doon na daw kuno yung mga sigbin, mga ero, mga dagko kayo, mga labong kayo balhebo, mga ero nga dagko. Di ay kadto sila nagpaero-ero, pero sigbin di ay kuno dito sila. Ako daring tanawon kung sa katinood ang ilang mga gipang istorya kung atong subaybayan ang istorya nila sa unang panahon daw kining balaya doon na daw kuni mga diliingon sa ato nga namuyo. Dugay na kayo ning balaya. Diri kaning balaya ang mga duwende diri, mga tikbalang, mga sigbin, og unsa pa na diha, tambaloslos og agta. Ani kurna diri magpunay og binugno ay mao ang taga diri sa barangay Kantoratoy. Sa iyo kayong mga tulog ang mga tao diri kay tungod sa ilang kahadlukan sa mga mabangis nga mga nilalang sama sa mga kantuhanon ang mabangis nga nilalang ang kanang gitlawag nila og agta, tambaloslos, duwende, unsa pa na diha. Ang pinakaisog jud kuno nga nilalang dire ang kadtong dito sa punuan sa akasya. Doon ay nagpuyo dito nga agta kung pa sa akong apuhan. Kaya ako karon nag-edad man kong 86 anyos. Nahubit lang nako ang mga istorya sa ako ang apuhan. Nga ari ko nung adire magbugno ang tambaloslos og ang agta. Ari na sila magbagat diri ni ining balaya. Kakuyaw. Anibawat ang akong balhebo. Mauto ang istorya sa akong apuhan sa kaniadtong panahon. Di ay ang istorya sa akong apuhan nga doon na daw kuno ni tiguang nga nagpuyo diri sa gipuy-an ni Lola Tikyang diri unahag dotay niining balaya o sa katigulang nga nag-edad na og 91 anyos. Gidungog-dungog nga doon na kuno'y binuhi nga sigbin. Ambot tungkol sa katinood kang istorya naman ang atong mga nahubit sa panahon nga sa karaang nga panahon nga istorya sa mga katigulangan nga doon ay tigulang nga nagpuyo diri kilid sa balay ni Lola Tikyang nga ginilinganlan og andok nga doon na daw kuno siya binuhi nga mga sigbinan daw kunto si andok itago na lang sa pangalan nga andok sa mauman na istorya og ato lang pong isaysay karon ang kabahin sa silingan ni Lola Tikyang. To si andok o sa dayto kasigbinan. Daghan siyang mga binuhi nga mga iro. Panahon sa kagabhion, ang iyang mga iro, mga wagtang lang sa iyang balay.
Watakay pa o asa dapita maglakaw-laag ang ilang mga iro. Kay katud gitawag og iro. Iro lang kunuhay dito. Pero sigbin man itong dako. Dili man day itong mga iro. Ang binuhi ni Andok. Mao'y gawas anak nila sa panahon sa kagabion. Sa tungang gabi iatol sabna nila kung hayag ang bulan. Magpundok ang mga ngilingig kayo nga mga nilalang sama sa tambalos-los kantasma og mga sigbin. Katoday kono sino Andok. Dili kono to basta-basta nga tao. Kaysa dihang nagkuyog sila sa iyang kumpare. Mukalit lang kono to siya og kawagtang. Sa kantong gida siya sino Andok sa iyang kumpare. Kay masaysay medyo na to ang tinuod nga mga istorya sa unang panahon. Nag-istorya sa akong apuhan. Gidala dito si no Andok ngadto sa Liti kay kasal sa iyahang pag-umangkon. Nibalibad si no Andok niingon siya nga una lang dito sa Liti kay musunod ako. Karon niuna dito ang iyahang amigo. Iyang kumpare niuna ngadto sa Liti o si no Andok nagpabilin. Sa karon nga naglawig sila padong sa Liti. Pagdunggo nila dito sa baybayon sa Liti. Dito natingala sila ka Mano Andok nga nahibong sila nga nag-una pa hinuon sa ilaha. Pagdunggo nila dito sa baybayon, natingala sila nga nagpungko naman dito si no Andok sa baybayon sa Liti. Giingnan pa siya. Nganong dugay man mo ka? Nganong dugay man mo? Nga gani haraman ko dire napaabo sa inyo. Sus morosip. Dakong katingalahan. Nahipulong kayo ang amigo ni no Andok. Unsa may imuhang gisakyan ng utana ang amigo ni no Andok? Unsa man ka? Nag-eroplano ka? Ang tubag ni no Andok. Puting katawaan ni no Andok. Wala ka ba di ay masahod? Magunsa ang akong gisakyan. Sige lang, kay magsobay raan yata. Sa ugsultihan tikaw sa tinuod, ug unsay ang akong gisakyan. Maayo kay nakatag-an ka nga eroplano ang akong gisakyan. Kadtong tungura, puwerte yung katawa ni no Andok nga nahibulong ang iyang amigo nga nag-una siya dito sa baybayon. Di ay ang tinuod di ay nga gisakyan ni no Andok usa di ay kasigbin. Ang iya daing binuhi nga sigbin mao di ay iyang gisakyan. Paingon nga to sa baybayon mao di ay nga tulin pa sa